Morning mga ka-firson, mo din to ang sudanunon karong paniud to no, magutan ta kay para healthy ang atong kinabuhi. So mo ni siya o di natay kamunggay nga medyo guwang-guwang siya pero madapan ni siya. O dara nakaharos na tano o inani kadagko ang akong pagharos aron mabukog sila. Pero ati krang tanan magabaan niya ta. So ato asyang pinuhon o dara pinuhon nato kay maluoy tas mangaon, makonsensya ta. Napo ditoy agbati, so kani agbati makasamot ni siya kalapot sa ato ang utan. Pero nagtaka nga tanong, pasensya na day mo sa kuang kaserola o medyo guba na ni siya kay gisigihan man na maglaboy-labay o ang ako ang tabon lahi na siya pero sagdahil lang ang importante na tabunan o karon manghipusta sa ato ang mga sagbot kay basin makasabantang vita o atong i-check kung ay kainit ay Ginoo ko ay take two. So ato ang i-check kung libukal na ba siya o medyo taod-taod pa tabunan na nato balik o so mo din ang ato ingredients karon no dili kayo complete pero sure ko nga lami ni siya sama sa magluto. Okay, stay put lang kadiha bahaw kay mahurot jud ka. So samtang maghuwata nga mo bukal so magtimplaw sa tagkape o di ba? Merry Christmas everyone. O atong ukayon so ang ato ang para abli sa tabon so mura pud atong iukay. So mga pisata. Sarap yun. Okay, so ato nang ilunod no din lang ta magpaabot nga mo bukal pa kay kapoy kay huwat. O sige, so ato ilunod, yan naman na tuglunod, unahan na to paglunod, ang kalbasa o ang kuryoso, o karon ni bukal na. So gilunod na dahil ako ang okra, wala lang tamo pahibaw, kay kapoy na kayo. So karon nagbati na po ang atong ilunod, no? So lunod nagagbati. Okay, so atong ukayon. So ukayon na to siya, tarungon na to pag-ukay. O karon atong timplahan og asin. So asin ang ato ang iuna og timpla, o diba sunod ang bitsin, o upat na kabuok bitsin, ikaupat na siya. Hey mga ka-person, so katapusan na to ang ilunod mo ang kamunggay. So sa ako adi ay katapusan na akong kamunggay kaya para di man mahulan to. Okay, so mo na ni siya nga to ang kumpleto nga ingredients sa to ang utan no. Talihaon na taani. Okay, og mo na niya nga to ang finished product. O di ba? Bahala og dili kumpleto ang importante natay kasuwa sa paniud to. Kalami. Okay, thank you mga ka-person. Thank you for watching. Bye!